Diyan na to si Jinjin dire, na siya lausa. Niya ako magawas na, maunsa na siya. Bahala siya. Wa na ko'y labot ko wa na siya. May noon, aron di na siya kabalik dire. Sama ka sini, wala jud sabot nimo. Tana oy. Ali na. Kinsa man kuno kang magpatahod, day? Hoy! Nahibaw ka, Jinjin? Ikaw na ginagdaka, gubot yung bayan! Dili dago po, Jinjin, uy. Ayaw na na kung lalisa pa! Ay! Ano bang huwag makabalaglag sa kung sabakan ka ni Atoy? Nahibaw ka? Nagdaka problema sa kong papayo! Daw problema, Jinjin, uy. Uy, Ma'am Pearl, umusta ko ni mo? Medyo gwapo. Pumunta ako medyo gwapo Kumusta, Jen? Kumusta? Medyo gwapo. Okay ra jud ko, Jen. Karon na naanak ka. Okay ra Jinjin. Naa ka. Medyo gwapo. Ano? Tutok man ikaw, Jinjin, medyo gwapo. Buling Jinjin now? Sayang. Ano kang kayo si Jinjin? Ug ako? Nanong naingon ko ini? Nanong magibati magkugsubang kaluoy sa iya? Nanong mas gusto nako siya makita kay ni Shane Pearl? Gibati kong espesyal para nako si Jinjin. Sige, inday Jinjin ha. Sundan ni akong isuaton ha. Mao ni imong name, imong pangan ha. Ani ha, sundan ni ha. Jin Pearl Barwela. Nga, suatan na inday ha, sundan na ha. Okay. Nya, mangutan na lang ha, ug na kay dili makuan ha, dili masabtan. Ikaw lang. Tanan ni Dungdung. Jinjin lang tubag. Ay, sige, sige. Gusto di kang pangutan anak ko? Kaya sige. Sige, pangutan ti ka. 1 plus 1. Di man ba Jinjin uy tubag uy. Di ba itudluan ka man ka sa pag-ihap kay Jinjin, anay? Ani ha? 1 plus 1. Duha. Ah, bright. Sige, layan na po. 2 plus 2. 4. Ngiga bright mo ni akong pinangga. Oy, may palamanong ako, be. Pag gani, eskwela Jinjin. Oh, kana, wap aganay mo eskwela bright na. Samot nag mo eskwela na kada Jinjin. Wala. Ni Dungdung. Ina Papa Vincent, eskwela Jinjin. May patuoday no? Sige, sige day. Kay kamao naman ka nindutag agin mo day. Naay dako, naay gamay, naay anak, naay apo ay dutag. Sige, sige day. Atong inon si Papa ni mo si Sir Vincent nga pa-eskwelahon ka. Kay kamao naman ka musulat, kamao na ka mo ihap. Sige na Dungdung ha. At ina Papa Vincent ug Mama Pearl, eskwela lang Jinjin. Sige, sige. Ako'y bahala ni Sir. Ako sultihan na Jinjin ng pa-eskwelahon ka.
Apil, apil! Apil! Yee! Sige, tiwasan na ha. Taro nga ha. Aron makapasar ha. Basta di ra ba may pagkasuwat na Jinjin, di pa pasar. Okay, pasar. 75! Bitay. Tumako na magikada Jinjin Magpagani ka mag-eskwela. Saan mo ka mag-eskwela? Nindot agi di. Oh, nindot eh. Murang itik. Ay, dali. Ayan. Mau gede nga nagkuwat ka na ako din sa gawas. May isulti ko nimo. Sa na? Matematikod ko na si IT nga. Nga tumulitaw, na ako na problema. Nang laptop mo. Ano ba no? Ano sa puno problema? Ano lang, wag ko kibaw. Ato kang pangutanon. Kapo na tinggalin na Unya natin mangutanan niya kung kita gid mismo makita na problematic siya. Bitasab nyo, masiglain sa niya pagsabot. Tanay? Atenda sir? Ay, Sir Vince. Ay, kinagbanta na ka, sir. Oo, masab ka. Nalagi ko ipakita ni mo, sir, oh. Sorry, ko. Jennifer Baruela, naghibat man yan. Nanghiwi man yung pagkasuwata. Ang agi na maghiwi, sir, nga. Bago pa man siya nagtunog suwat yan. You mean, kang Jinjin ng agi siya nagsuwat ini? O sir, siya nagsuwat ini, sir. Makamaom ginis day Jinjin ba basta tudluan lang, sir? Naingor ba siya, sir, ay nga gusto ko no siya nga mo eskwela. Eskwela? Oo, Papa. Gusto din yung skula, Jod. Kanya, di ka mauwaw nga bata man yung mga classmates niya, ikaw dako naman ka. Itaw, day. Sasagdi lang, Papa Vincent. Skula lang, Jod. Jinjin, Jod, uy. Para mag-teacher na Jinjin. Sir pa? Sige lang ha. Amo na sabutan ni mama ni mo Perla. Okay? Kunya, tingali, sunod tuig na lang ka eskwela kay nagsugod naman ang klase karon. Mao na Jinjin na kinahanglan magpadayon jud kag tuon suwat nya basa sa alphabet. Kita? Kamaon naman basa kabit Jinjin. Oo. Awa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, Awa sir. Kamo na lagi na siya sir. Sa Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ano? Kita ni mo tayo. Bayo. So, muna ikaw kung nagani ka panahon, kinahanglan mo sa pagatudloan. Oo, sir. Ako naman ang gisugdan og tudlo ron. Ha? Ay, maayo ay. Sige sir, adto nami. Taladay kay magpabit-pabit patag alphabet. Alphabet. Sige. Taladay. Salamat, Papa Day. Vincent. Tadi kira. Turag waman sa buhat ang imong ginahuna. Emir. Pa. Bota sa tabi, magikutan. Saudara. Dito lang pa. Pero dito po problema lagi ko pa? Problema? Sige. Ay kayo ko pagsultid ako. Kay mga lalaki tapuros. Isulti na ito kung sa kana. Masabay problema ni mo. Sulti ko, Elmer. Sulti ko, Vincent.
Unsa ba na gusto mong isulti na ako? Come on, sulti ko. Si Jinjin, miyanhin ako, umiingon, mihangyo siya nga, mo eskwela siya. Nitando ka? Pilsen gusto ganun mong ibandilyo? Nung may anak tang retarde? Dili man tingali na matago ba? O ano nakatago man ko? Kisa na sayod, nung may anak ko pinaangkan. O bitaw, apan si Jinjin mao ang nag-antos. Imo siyang gibilanggo, sukad pa niya itong gamay pa siya. Dito siyang kwarto. Tanawa, kung sa'yo nitabo ni Jinjin, gidudahan nga retarded. Duda ka dyan. Dili kay duda nga retarded yun. Sa ato pa, di ka mo sugot. Nga pa eskwelahan na to si Jinjin. Dili. Akong gusto ko magkatuon siya, ikay mag-tutor niya. Kay ako, di yung ko maghago-hago pagtudlo na ng retarded. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon, ako